Sumoto nga after atong hitabo, wala na ko'y nadawat nga text or call gikan niya. Dili kay ko ka-focus sa kung mga ginabuhat ato. Pero may gani na lang, kay nalampasan ra na ako. I feel sorry for myself but wala ko'y regrets sa nahitabo sa mga. Honestly, gapaabot gihapon ko, nga basin magparamdam siya sa kuha. Bisan lang mang mangumusta, pero wala dyan. Wala ko ga-ilis og phone number, wala ko ga-deactivate sa kong social media accounts. Para easy ra niya nga kontakon ko. Pero naabot na lang ang isa ka semana, wala gihapon siya nagparamdam sa kuha. Og wala jud ko kaagwanta, og i-share na ko ni Bing ang nahitabo. Thankful kay ko nga naa siya para i-comfort ko. Ipaagi lang niya joke ang mga kasakit na ko. Ang ako mga problema mahanaw rag kalit ani ni Bing John. Wajud ko gamahay nga nahimo na ko siyang best friend. Close man pod mi ni ate. Pero not the whole thing and a bundle of chikas ako ma-share niya. Ug hantod sa medyo busy na sad ko, pero daily sa mga projects, pero tungod sa umaabot na Christmas party. Though dili pa pwede ang gatherings this time, pero nangita amigway nga magpahigayon amo ang Christmas party. Then gi-invite ko ni ate nga mag-attend daw mi og Christmas party. Iyaha kong kuyugon kay na-injured man iyahang pikas bukton. Nasobraan daw hilot og naipit ang ugat, according pa niya. Dili siya makadrive sa sakyanan, maong iyaha kong dalon. Ang Christmas party di ay kay sa ilahang kalayo, sa uyab ni ate. Sa moto nga nananghid mi nilang mama og papa nga manggikan nami. Pag-abot na mo sa police station, timing sad nga naa na sila yo. Og hangtod naabot may sila ha og gipaylaila sa family nila yo. Swertiha kaayo ni ate. Nasa na mga kauban ni Leo sa work. Nagpaabot jud kong Alex nga moabot. Pero wala man gihapon. Gimingaw ko niya. Bisan lang unta magkaistorya mi. Okay naman unta ko. Or di ba gani, bisan makita lang nako siya. Di dyan na ako madinay nga in love na jud ko niya. Murag dali ra kayo. Nagbulag mi ni Vlad nga wa joy na sangit sa kong mataw kasing-kasing. Nganong kay Alex pa man. Og hantod sa nahuman na may pangaon, og naay inom-inom. Gihagad na nakog pauli si ate para saan makapahuway nami kay 30 minutes away biya ang amo ang balay. Maabdan pa may curfew basin madiretso pa may sa police station og dito makatulog. Sa moto nga naa nami sa sakyanan og si ate kay nasa backseat. Kay naa may mga bring house sa front seat nga tapad na ako. Mas pinangga pa ni ate ang bring house kaysa sa iyang bukton. Dayon, nainiabot niya sakyanan og ang color kay black. I know nga kang Alex juto. Og ako masayop. Dayon ni gawas si Alex siyang sakyanan. Pero, ni gawas pod si Shane. Hot ya kong dughan oy. Nibabay pa na si ate kay Leo ug didto nakalingi si Alex. Nakita ako niya. Pero walay expression iyang no. Ug wala joy pagka-excited. Nga nakita ako niya. Ang akong smile kay napulihan og kagol. Kinsa raman pod ko, di ba? Unsay reason niya nga nuwa niya gisultidan kang Alex about sa iyang pagbuntis? Or nakahibalo na ba si Alex nga buntis si Shane nato? Gasakit na jud akong utok ato nga time. Wa na jud ko kahibawo unsaon ako pag-compose sa akong kaugalingon. Nganong ato pa man niya gisulti after sa nahitabo na mo. Unsay purpose niya? Mobalos lang tungod kay nagkabulag sila. Sa moto nga paabot na mo sa balay, gi-black na ako siya.
Di uso sa kuha ang bali-bali og SIM kay na dito ang nakasalalay akong trabaho. Wala jud siguro may dapat pang istoryahan. Wa man sad may angay istoryahan, di ba? Experience lang to. Gihatag na ako akong pagkababae sa usa ka lalaki nga bag-o pa gani mi nagkaila og nagkasuod. Sa mga to, nga pagka December 27, 2020, di jud ko makalimot ani. Kay importante biya kay si Vlad pod sa kuha. Gitawagan ko ni Vlad kay mauli daw siya kay kwao na niya iyahang lola. Dal-o niya sa ilahan. Sa mo to nga nagkaistoryahan na yun may ni Vlad sa phone. After sa mga nahitabo, karon pa na ako nakita ang jolly side ni Vlad. Mas surprising pa man ang karon kaysa iyahang mga surprises sa kwa before. But na, past na to tanan. Happily married na ang bayo. Pero ako, sige ra gihapon nga ginapasakitan. Sa moto nga ako siyang gisugat sa airport og nidiretso mi silahang balay. Gimingaw ko niya. Niwa lang gihapon niyang lawas. Laki man gihapon siya manamit og laki sad maglakaw og di man magkembot-kembot po. Pero di lang nato patingogon kay adto ta masangit si Hantingo. Nag-take og leave ato mga 4 days para kuyugan si Vlad sa iyahang mga asikasuhon. Thankful sad ko nga di na kayo hectic akong schedule atong panahona. Gitreat pa ko ni Vlad og pampagwapa kay mura na dokog na ay polo kabok na. Bisan dili siya. Wala lang jud na tagad akong buhok og medyo taas na pod. Naman sad ko'y kwarta para ani unta jud. Pero wala lang jud time. Nagpa-overalls pa paminduha. Go kaayo ko oy basta libre. Nagpaputol pod ko og buhok. Mga above the shoulders niya. Nagpa-highlight sad ko para daw new look ug makakita na kog ikapuli niya. Pero dili ni pang move on ha. Pero bet budjud nako ang short hair. Feeling guwapa ko. Suliton da na mo iyahang bakasyon kay talay sa daw siya makatreat nako. Sa moto nga pagabuntag ana, sayo kay ko gitawagan sa bayot kay magpakuyog siya nga mag-process sa mga papers sa iyahang lola. Daghan may gyatuan ug medyo nadugay pa siya sa balay kay nagkiistorya pa man sila ni mama ug papa. Okay raman gihapon sila. Ug hangtod nagkuha na may police clearance. Pag-abot mo didto, maayo na lang gani kay gamay ra ang tao. Pero na ako'y na familiaran nga nawong didto sa police station. Pero nakalimot ko kung aha na ko siya nakita. Ug sa dihang naa na mi diadto, gibiyaan ko kadali ni Vlad para magkuha siya og police clearance kay siya na may next. Dayon, nikalitan tog pangutana ang pulis nga kung ako ba daw tong naa sa bar. Nakulbaan jud ko. Daan paligi ko. Nakita na jud may lagyan niya. Sa bar pa jud. Di jud ko gusto machismis kay kebaw ko nga kuyog sila ni Alex that time. Ug I know nga kakita jud siya kung unsay nahitabo dito. Ug syempre ni deny ko. Ningon ko sa pulis nga bag-o lang ko dito na lugar. Syempre bawal jud. Basig ipakalat no niya ang nahitabo. Nara ba diri ang uyab ni ate nga gitrabaho. Maabot pa noon kay ate ang chismis. Niingon pa ang pulis nga same kuno may kaayog nawong ug buhok ra kunoy gilahit. Pero ni deny jud ko nga ako to. Dinungotana pa ng pulis kung unsay ngalan nako. Ug nangayo pa sa ko ang number. Maayo na lang gani kay nabot si Vlad ug wa jud kadayon ang pulis ug kuha sa ko number. Dali lang minahuman. Pero pagawas na mo, nakitaan pa nako si Alex. Nag-holding hands pa jud mi ni Vlad. Na-smile ko ni Alex pero wala siya may smile back sa kuha. Ug dito na ko na-realize nga kutob na lang jud mi dito. Balik as a stranger. Dagan kong nahimong realization that time.
Wala man sad unta ko'y plano nga tagdon siya kay naa si Vlad sa akong tapat. Wala biya kay balo si Vlad about sa kalandian with Alex, pero craving ata ko ismile niya that time. Nakauli ko sa balay mga past 8 na. Time to take rest tungod sa kakapoy. Nagwash lang ko, then nag-ilis tayo niligid. Lami kay sa paminaw nga nakahigda na jud ko. Ug hangtod mga 11 PM na to. Nakamata ko kay nagsigi og vibrate akong phone. Ako na din nahigdaan, maong dali ra kay ko nakabantay. Ano number ang nitawag sa kuha? At first wa pa nako gitubag. Syempre gadwa-duha ko. Unknown good ang number. Wala may manawag na kog mga 11 PM. Ting tulog naman guna na ako. Pero ako na lang gihapong gitubag. Kaya kung nahuna, pasig si Vlad to. Basi na ay tuyo sa kuha. Pero nakabangon jud kog ahat sa nitingog. Sure ko nga si Alex to. Pero nabantayan jud na ako nga hubog siya. Sumato nga minaog ko, miadto ko sa ubos nga CR namo. Kay di ko gusto nga madisturbo silang mama ug papa ug silang ate sa akong kwarto. Giinan ko ni Alex nga after all daw sa tanan, dali ra daw ko nakakita og lain nga kahuling. Motong medyo galagot ko og nasakitan na sad ko. Ako siyang giingnan nga how dare you Alex. Ikaw may naunsa after sa nahitabo. Yun sa man lang ko nimo. Kibiyaan lang ko nimo galit. Humani mo nga giparausan ay hapa ka niingon nga mahimo na day kang amahan. Irresponsable man kay ka para kay Shaynoy. Tubag si Alex. Nga gusto man sad nimo, diba? Diba giganahan ka? Mas giganahan man gani ka. Ayaw deny Chloe. Isulayan lang na ako kung mabigay ka. Pero wa juday ko masayo. Kay nibigay man ka, diba? Di na ako na siya sayo. Sayop ni mo na. Grabe kasakit pa eh. So gisulayan na di ay ko niya. Nganong wala man day na ako na-realize. O lahera jud kaayo ang pagmahay. Pero ako siyang giingnan nga ayaw jud kog sulaye Alexander. Ikaw may nisulod sa kong kinabuhi. Wala na ti kahilabte. Nagpakahilom na ko. Pero nisulod kag balik sa kong kinabuhi. Nikatawaran na si Alex ug niingon nga dili ako Chloe ang nisulod sa mong kinabuhi. Nakalimot na ka. Nagbulag ming Shane tungod nimo. I think you deserve kung unsay nahitabo. Pasalamat gani ka na hatag nako imuhang gusto. Grabe kayo jud. Unsa judi ay iyahang paglantaw sa ko. Tungod siya mga words, mas nisakit ako ang kasing-kasing. Wala ko mag-expect ngayong ani di ay ang hantungan sa tanan. Grabe kasakit kaayo nga mahulog sa bitag. Balos lang ba jud niya ang iyang gibuhat. Sumato nga nibalik na ko sa kong kwarto ug didto gipagawas ang tanan akong kasakit. Unsa maday ko ka makakasala sa akong past life nako nganong ing animan ang mahimong balos. Sakita jud kayo. Di nako deserve ang ing anion. Nagbinuotan man ko. Ug hangtod nakatulog na lang jud ko kinila. Pagkaugma ni text na sana si Vlad sa ko nga magpakuyog daw siya. Pero may balibad ko, kaya ako siyang giingnan nga galain ako ang paminaw. Pero ang tinuod, maulaw ko nga matubang ni Vlad og nilang tanan. Kay hubag kaayo ko mata. Ug wala jud ko gisharean ato nga tayo. Bisan kang bing. Kay every time mauna-hunaan nako ang mga gipangistorya ni Alex. Sakit kaayo ug makahila ko.
how much more pa kaha kung mag-share ko kung unsay nahitabo sa mong pagtawagay ni Alex. Sa mga to nga after ato, gidi-activate na ako mga SOCMED accounts. Nagpadayon ko sa akong kinabuhi. Lisod kaayo magsugod. Galisod ko gihil sa kasakit. Ni-text ko ni Bing na di na mo hisigutan si Alex. Nakasabot lamang pod hinoon siya. Nagpasalamat na lang pod ko kaya wala jud ay nagbunga ang nahitabo na mo. Sumoto nga nagpaka-busy na lang jud ko sa mong work. May gani na lang kay naa may mga project nga out of town. Mao nang nakarelax ko ug nakapalayo ko sa lugar kung aha ko dapitan sa sakitan. Sumoto nga milabay ang mga panahon ug medyo okay na ko. Dayon, naay ni text na ko. Unknown number. Mingon siya nga good evening Miss Engineer. Nangurog jud akong kaunuran dito ay. Kung kamot dali kayo nagsingon. Walay laing mo tawag na ako nga Miss Engineer kundi si Alex lang. Dayon ni text siya nga nihangyo siya nga pwede ba daw siya manawag. Ug pagkataod-taod lang naay nitawag sa kuha. Ug wala na lang ako kabantay nga natubag na nako iyahan tawag. Siguro marupok jud kayo ko. Kay naminaw lang ko sa iyahan tingon. Ningon pa siya nga thank you Miss Engineer. Ug dili naman sad siya hubo. Dayon nangutana ko niya kung unsay tuyo niya. Ningon si Alex nga gimingaw daw siya sa kuha. Ug nikalitlag tulo ako ang luha. Aha ka. Gimingaw ko niya. Nangayo pa siya sorry kay hubog lang daw siya ato nga time. Katong daghan siya sakit nga mga naistorya sa ko. Baga aligi kay ba. After ko niya gisultihan og sakit, sayo na kaayo niya mag-sorry. Sorry lang batanan para siya. Enough na akong pagkamarupok. Kaugalingon na pod siguro nako akong unahon. Dili nako deserve ang masakitan pa. Ug mas dili niya deserve hatagan og another chance. Enough na. Di nako gusto madungagan ang kasakit sa kundukan. Sakto na ata akong pag-antos no. Pero na. Nganong sakit naman sad kaayo magparaya. Yes. Confirm yun. Nga in love gihapon ko niya. In love ko sa lalaki nga mo po'y hinungdan sa kasakit sa kundukan. Sumoto nga nilabay na sad ang mga adlaw. Mga bulan to sa April, ni-file ko og leave. Ang plano nako kay mo relax lang sa ug magtabang-tabang sa moang karinderya. While nagtabang-tabang ko sa mong karinderya, nikalit na nang ingon akong papa nga naa daw nangita nako nga kauban daw nilang Leo. Natingala pud ko kung kinsa ug kinsa ra gud po'y masalaag didto nga gikan sa police station. Sumoto, nga niadto pud ko sa table kung aha dapit ang giingon sa akong papa. Ug didto nako nakita si Alex. Ug sa ko ang pagkakita niya didto, mura magnawala tanan akong kalago. Dihang nakit-an ako siya. Lahi ra jud ay no basta in love na ka. Bisan pag unsa ka dako ang kasuko nga imuhang na feel. Mukalit rag kawala. Kung nana siya si muhang atubangan. Nagduduha pa ko og duol niya nga mura bag kabalikon ko sa kong aga. Pero nakit-an ko niya. Sumoto nga ni duol na lang jud ko. Sumoto nga nagka-istorya may. Pero as a customer lang jud siya. Nangutana ko niya kung unsa iyang orderon. Pero niingon siya nga ako na daw bahala.
Nangutana pa na siyang papa kung unsa kuno'y paborito nako nga pagkaon. Ambot ba unsa na say gusto niya? Unsa na sa ihan tuyo nga after ko niya gibastos o giistoryahan og mga sakit kay nga istorya. May gana pa siya nga moari diri sa moa og maki-close kunuhay. Wala lang jay hanaw silang papa sa mga binuhatan aning lakiha. Og after nako nakuha iyang mga orders nga arang daghana murag magkaon og 5 ka tawo. Nilakaw ko og gibiyaan ako sila nga gistorya. Wala jud ko ni balik silahang nahimutangan og si Manang na lang akong gipahatod siyang order sa table. Then pagkataod-taod ana, ni dool pa na si Alex ako kay nangayog cellophane or sudlanan daw sa mga pagkaon. Kay i-take out lang daw niya ang sobra. Niingon pa na siya nga tawagan daw ko niya ug dili na daw nako siya i-block. Ako adyo na siyang gisipatan. Pero ni-smile raman sad na siya. Wala na jud unta ko'y plano nga makiistorya niya after sa nahitabo. Basig unsa na say madawat na ako nga sakit sa dugan. Kapoy jud maging marupok. Nakaginhawa na lang jud ko sa dihang nakita na ko si Alex nga nilakaw na siya. Dayon nagkaistorya paming papa. Og nangutana ko niya kung anong close silang Alex. Ingon si papa nga permi di ay magkananan si Alex sa mong karinderya. Wala lang jud ko kabalo kay busy ko sa trabaho. Ningon pa na si papa nga bagay daw ming duha ni Alex. Ahaka jud. Sumoto nga gikapoy jud ko atong adlaw. Pagagabi ana, naini-text na ko nga, "Good evening, Miss Engineer. Busy ka karon. Kita ta na." Ni isa jud akong kilay sa text oy. Kabalo gyud ko nga si Alex to. Ingon siya nga kwaon daw ko niya mga alas 9 sa gabi. Pero ako siyang giingnan nga gikapoy ko og matulog na ko. Nangutana pa siya kung kanus-a daw nga dili ko busy ug manawag daw siya sa ko. Sumoto nga gisigi siyag text og tawag sa kuha kay gusto na pud ligin niya nga makikita sa kuha. Dili jud unta ko mosugot pero mura gihadlok pa ko ni Alex nga kabalo daw ko kung unsay kaya niyang buhaton. Bisan galagot kay ko ni sugot na lang jud ko nga makikita niya para mahuman na dayon. Ako pa yung giset og place kung asa mi magkita. Pero logi Japon ko kay iyahang date og time ang matuman. Wajud ko kasabot nga nung ani ko that time. Naay parts sa kong utok nga gaingon nga di na makipagkita. Pero naapoy usa nga gapush na ako. Pero ang mas worst kay ang gapush sa kuha kay mas dako og percentage. Maong gora na lang jud to. Kung pwede lang jud lagi mag-ilis og SIM, gibuhat na ako. Pero dili lagi pwede tungod sa ko ang trabaho. Dali ra kayo ang oras ug panahon. Ug time na para magkita na mig balik. Medyo excited ko pero at the same time, bothered ko. What if naay makailan na mo? Unsaon man ko sa mama siyang umaabot nga na. Feeling nako mura kog ni sulong og gyera nga ako ra usa. Pero no doubt nga ni sulong. Wala ko tabangi sa akong mind ug wala pud ko pogi. Gi-follow na lang nako akong heart kung unsay giingon niya. Ang akong mind kay wala na jud ni cooperate. Ug hantud naabot ko sa gawa sa usa ka resort. Motoy place nga akong gipili para magka-istorya. I feel empty jud. O kasabot sa kong na-feel. Pitiful kay ko that night. Nagpahangin na lang ko para ma-relax ko. Wala na dyan na atrasan. Gusto ang takog space. I know nga wala ko'y sala pero feeling na ko na ako'y gusto nga i-confess. Og hangtod sa naabot na siya. Nag-smile pa siya nga naglantaw sa kuha. Mura man kog kahilakon hinoon ay.
Another encounter na po namo. Pero, nagpaka-strong ko that night. Wala ko gahilak jud, pero deep inside, mura ko gidunggab og kadaghan. Murag need na ko og hag nga gikan niya. Yes. In love jud ko. Pero sa sayop nga tao. Ulahi na kayo. Na siya'y pamilya. Maluoy ko sa kugmaon siyang anak. Dili na ko mapasaylo akong kaugalingon kung mabungkag ilahang pamilya tungod sa kuha. Pero before minisulod sa resort, nisulod pa na si Alex sa akong sakyanan. Wala day siya gadalag sakyanan o gibilin lang niya silang balay. Ang ihang smell, ihang warm, nga always na akong ginakrave every now and then. Nakahinumdom pa ko, katong gabi una, nga naay nahitabo na mo sa sofa. Ug maapod to nga night, nga nahibawan nako nga boros iyahang uyab. Iningon pa na si Alex kung pwede nga mag-dinner sa mi, kay gugutom daw siya. Nag-commute rabia siya. Pero ako siyang giingnan nga mag-take out lang mi kay humanamang kugaon. Sa moto nga siya na ang nag-drive o nag-take out o pagkaon. Hilom ra kay may hanto na abot mi dito sa resort. Gipili na ako to nga resort kay medyo dool ra sa moa. Limited rasad ang makasud tungod sa pandemic. Wala man sad may garom kay nagpabook lang ko og cottage. Siya ra bisan diri na apay makaila na mo. Sa moto nga miadto na mi sa cottage nga ko ang girentahan. Siya ang gadala sa mga foods and drinks. Samtang gakaon siya, nag-open lang ko isa ka beer nga kan. Og hantod sa nahurot na ako ang isa ka kan, og medyo init na akong feeling. Og confident na ko kaayo nga moatubang niya. Confident na jud ko nga tubangon siya. Nangutan ako niya kung unsa man ang amuhang istoryahan. Dayon na ngayon siya sorry siyahang mga gipang istorya atong hubog siya. Ni okay rapod ko. Ingon pa si Alex, nga fair naman sa ta, diba? Before katong sa hotel, ang reason kung anong gabulag mini siya, kay tungod nga hubog sad ka. Karon, mag-apologize ko kung unsay nahitabo katong hubog ko. Ni-smile ra ko. Nag-thank you si Alex. Nag-sorry na pud siya. Kay nakonsensya gid siya sa iyahang gibuhat. Itubag ra pud ko nga okay ray. Kalimtan na lang to na to. Itubag si Alex nga salamat engineer. Cheers. Nangutan ako nga para asa man. Nitubag si Alex nga I'm getting married na. Gusto lang ko nga mag-celebrate kauban ka. Isa na naka-achievement para nako ang makapangayog pasaylos mo. Murad kog nalanay oy. Minyuono na jud ay siya. Sakita. Ni congratulate rapod ko niya. Og nag-cheers ming duha. Sa moto nga nangatawa na sad mi. Then nag-inom. O gusto na ko nga mahubog din that time. Gusto na ko bisan sa kadali mawala ang kasakit nga ako ang na-feel. Dahil nakahurot kog duha ka kanya beer og medyo tipsy na jud ko kay dali raman kay kumapo. Panalagsa raman jud ko moinom og di jud ko ana. Tiningon si Alex nga balhin tag room Chloe. Tugnaw naman dali. Og iyang gihubo iyang jacket og isuot sa kuha. Pero ako siyang giingnan nga cottage naman ako ang gibayaran dere. Mamauli na lang ta. Ningon si Alex nga bag-o pa ganita dere. Wait sa. Og nilakaw siya. Og habang galakaw siya, lami na jud kay ihila. Murag di na nako mapugngan akong luha. Og nigawas jud.
Anong gusto po man nako nga magdugay me karong gabi uned. I hate myself. Sobrang marupok. Pagbalik niya, gidali-dali na kog trapo kung luha sa kuno. Ingon pa si Alex nga, okay ra daw engineer. 10 hours lang daw. Og curfew naman gud daw. Akong giingnan siya, nga gamita imuhang connection sa nikatawa ko og wa na jud ko sa kong buot ani nga time. Tungod sa ilimnong makahubog agad. Ningon si Alex, nga dali lang sagud ta. Mag-celebrate sa ta. Kadali lang gud. Ako siyang giingnan nga basin mahibal-an missing asawa. Ug maopaw jud ko. Pero ni-smile siya. O giaga ko niya padong sa room nga iyang giingon. Lord, last na lang jud ni. Promise. I feel so sorry that time. Garabi na jud kaayo akong gihimo. Pero, I can't say no man jud ay. Na jud ay time nga ready nimo ako ang tanang kasakit. Ready ka nga mo take risk. Bisan kay balo kang risky just because you love someone. Bisan ka balo kang sayop, you will go with the flow na lang. Selfish na akong selfish. Ug bahalag inon ko nga manggubay og relationship this time. Promise. This time lang jud ko magpakasayo. This night lang jud. After aning tanan, mag-move on ako ug magpalayo na siya. Pag-abot na mo sa room, gi-plaster pa namo ang mga foods. Pagkataw-tawd ana, na-feel na lang nako iyahang mga pukton nga nagakos na sa ko. Grabe na shoot kayo. Og he-kissed me. Dahil na-response ko. Hangtod sa nagkalalom na. Namalayan na lang na ako na nakahigda na ako sa bed. Wala na isa nina. Naghubo na. Ug perte na namong kiss. Ug for the second time, nanasay nahitabo sa mundo. Kabalo ko nga sayo. Dakong sayo, pero wala gihapon ko karikaran. Nganong naabotan mi sa point king ato. Feeling na ako uhaw kay siya. Ako man po. Thirsty kaayo. But he was the one I crave for. Nawasan ko sa kong kahubog na ako. Naghigda namin doon. Nagakos pa ko niya. Dayon, niingon na sad si Alex. Nga I'm sorry. O ginayhinay nga nitulo ako ang mga luha. Instead of thank you, naka-receive na sad kog sorry niya. Dan gitrapuhan niya akong luha. Daningan si Alex nga, kabalo ka. At tong first na to nga encounter sa bar, naka-feel na ko something different. Nagpakaluoy pa ka ato nga time nga hilabtan ti ka. Pero wala na ko gipuhan. Girespeto ti ka ato, Chloe. I feel sorry sa ko mga gipang-ingon sa imuha. Pagagabi ato, di ko katulog. Naghuna-huna ko nimo. Nagbalik-balik pa ko sa bar pero wala na ti ka makita dito. Nawadaan kog pag-asa nga magkita ta para mag-apologize unta nimo. Hangtod sa nakita ti ka sa birthday si mong ate. Wala ko sabot kung sa'y na-feel na ako atong gabiyon. Nalipay ko nga nakita ti kagbalik. Ug nakabalo ko kung aha ka nagpuyo. Nangita ko way para i-reach ka. Para mo ingon og sorry. Happy ko with you, Chloe. Lahi siya. Lahi siya sa uban. Katong time sa police station. Wala din ko kabalo nga mo da ito si Vlad. I thought imo hatong boyfriend.
Nisulay kog tawag nimo, pero gi-block naman ko nimo. Kabalo ko nga, dili ti ka uyab, pero nasakitan ko. Sakit kay nga makita ka, nga naa sa laing lalaki. Nisulay kog text og tawag nimo. Ikadaghan. Pero ginablock jud ko nimo. Gusto na ako nga kuyog lang ta permi, Chloe. Permi pa ko moadto sa inyo ha. Pero wala ko'y courage nga mangutana kung asa ka. Hantod sa nagka-close me si mong papa. Sa imong papa ko mangutana kung aha kadapit ko. Ug imong papa ang gaingon nga si Vlad to ang kuyog nimo sa police station. Naulaw pa kayo ko. Naghilak ra jud ko while nag-istorya si Alex. Then gikuha ni ako no. O gikisan akong forehead. Pero wala jud ko itingog-tingog adto. Ingon pa siya nga gusto lang ko makabalo ka. Nga first time pa lang ti ka nakita. Na in love na ko nimo. Dili na ka mawala sa una-una. Ang akong kamot, akong heart, akong soul. Kay always craving nimo. I love you, Chloe. I really do. Pero ako siyang giingnan. Pero minyuono nakaal. Ulahin na ang tanan. Pero nito bagi si Alex. Pero kung willing ka nga to be with me, pakasalanti ka. Sumoto nga ningon si Alex nga andam daw ko niyang pakaslan. Nahapak dyan ako ihandughan ba? Nana sa daaning iyahang mga banat, unya sa ulahe, maghilak na sa ta. Ako siyang giingnan, nga gago jud ka no. May gana pa ka nga mag-joke sa mga situation, nga nag-cheat na ganita. Ningon si Alex nga wala daw siya ga-joke. Hingon pa siya, nga nalingaw jud ko si moha nga reaction ganiha, Chloe. Diadto na ako no feel nga love jud ay ko nimo. I'm sorry again, Miss Engineer. Nitubag ko niya nga confident ra jud kaayo ka. Pagtarong dara ba? Ako adyo nang gikosay iyahang kilid. Nitubag si Alex nga kanus aragod ko ga joke ba. Sakita sa akong kilid ay. Ako siyang giingnan nga karon di ay. Ingnagod ko nga ga joke ra ka. Di bi ako ganahan nga mag-assume. Pero ningon si Alex nga wala siya ga joke. Og iyaha kong gikakos. Hug ako siyang gipangutana, how about adtong giingon nimo nga you are getting married na? Nitubag si Alex nga, I'm getting married to you na. Ikaw ang ako ang pakasalan. Kana ko musugot ka. In love na ko kaayo nimo, Chloe. Murag dili katuuhan, pero maunay tinuod nga ako ang na-feel. Nitubag pud ko niya nga, how can I trust you? Tinud anay ba jud na? Basin ga joke lang jud ka. Nangutana si Alexander sa kuha kung unsay buot pasabot nako. Ako siyang giingnan nga months pa man lang gud nga sukad nga nagkita ta ug nagkaila ta. Sure na kasi mohang na-feel para nako. Al, dagko na ta. Usapod, naa si Shane atong time sa tong first encounter. Na in love ka na ako while in a relationship ka ni Shane. Posible ba na? Pero nitubag si Alex nga,
Sure ko sa kong na-feel para nimo Chloe. Maora na'y akong ika-assure si mo ha. Ako siyang giingnan, ngon saan ako pagtuoan ng imuhang assurance na. Di man nga bag-o palantaga kaila. Dayo nag-I love you si Alex sa kuha. Pero ako siyang giingnan, nga pasabtaligi ko kung nganong na-in love ka na ako, nga naaman si Shane sa imong kinabuhi. Imposible kayoan. Dayon giingnan kong Alex nga 6 months pa lang mini Shane. Nahibaw-an na nako nga ka-cheat siya sa kuha. I don't know if mutuo ka, pero tinuod na. Iyang best friend niya si Dane, bago pa lang minag-uyab ni Shane. Babag na si Dane sa mong relationship. Sige mig-away ni Shane adto tungod kay always man naga-report si Dane. Nga na daw ko'y kuyog nga babae, bisan asa, pero dili tinuod. Gaduda na gani ko nga gabasin ga pabayot-bayot lang si Dane. Kay nganong siya may mangitagway para magbulag minto. Then after ato, nagbakasyon si Shane, kauban si Dane. Pero I love Shane that time. Maldita lang siya. Pero matinabangon kayo siya. Gitabangan miniya sa recovery ni Mami, katong na-admit si Mami, kaya giatake sa kasing-kasing. Siya ang nahimo nga private nurse ni Mami, kay busy man mitanan. Nagkauyab mi the day after nga na-okay na si Mami. Smooth lang kayo ang mga relationship. Gi-introduce ko niya siyang pamilya ug siyahang gay nga best friend niya si Dane. Love na ako si Shane ug love pud ko niya. Mo nang nadyo na hitabo sa mga. Kay active kaayo si Shane. Siya ang ikaduhan nako nga seryoso nga nakarelasyon. Ingon siya nga ikalima na daw ko niya nga uyab. Pero I don't care kung ikapila ko. Dawat na ko siya. Sa mo to nga pagka 6 months na mo, nakabalo ko nga ga-cheat siya sa kuha. Na ako'y nakita nga picture niya nga kauban niya iyang ex sa usa ka kwarto. Sugod atong hitabua, nangayo ko space niya. Pero wala siya ni sugod. Nangayo siya pasaylo sa kuha. Kay si Dane daw ang ga-invite atong iyahang ex. Ug wa daw siya kabalo nganong naabot didto iyahang ex. Hubog daw kuno kayo siya. Ug hantod nga nawala akong love niya. Every time nga naay mahitabo naman duha, lahi na. Wala na excitement. Wala na love. Gisulayan ako nga makigbulag niya, pero dili gyud siya mosugot. Madto pa na siya sa kong apartment nga gipuy-an ug mangitagway para lang naay mahitabo namo. Wala man pud ko nga ga-take advantage iya magipang buhat. Pero naagyoy mahitabo namo kay gina-threaten man ko niya nga magpakamatay siya. Kanunay siya nga magpakaluoy sa kuha nga di jud daw lagi may magbulag. Love daw ko kaayo niya. Pero dili lang kausa, kundili ikadaghan na nako siyang nasakpan nga nag-cheat sa kuha. Ug katong nahitabo nato sa bar nga ato tag hotel, iyang best friend ang gaingon nato. Pag uli nako sa apartment ato, naa na siya gatang sa kuha. Gisagpa ko niya og nakigbulag siya nako kay cheater daw ko. Pero sa tinuod lang, nalipay ko ato kay siya na mismo ang nibuhi nako. Mo nang thankful kay kunimo adtong time. Di na jud ka malimtan after that day sa hotel. Nakonsensya ko sa kumang gipanulti ato. Ulahi na nako na-realize nga sobra na day ko. Naghilom lang jud ko nga naminaw ni Alex. Then nangutana ko niya about sa pagboros ni Shane. Pero ningon si Alex nga dili daw siya ang amahan sa gibuntis ni Shane.
Ingon pa si Alex, nga nakahinumdum ka tong reunion sa alumni. After tika natod sa inyo ha, gitawagan ko niya. Moto nga tayong magiingnan ko niya, nga ako ang amahan sa iyahang gibuntis. Nakikita ko niya para maklaro na mo. Nangutana ko niya kung pila na ka months. Ingon siya nga 3 ka bulan na daw. Pero sa kong utok, gahuna-huna jud ko. Kaysa akong nahinumduman, 5 months kapina nga walay nahitabo na mundo. Ug hangtod sa gi-confront na nako ang best friend ni Shane, nga si Dane. Ug hangtod sa nitug-an si Dane sa tinuod, nga ang papa daw sa giboros ni Shane, kay kadtong ex niya, nga nasakpan nako nga kuyog niya sa kwarto. After siyahang magipaingon sa kuha, nituon ako niya nga dili siya ang amahan sa giboros ni Shane. Pero di gihapon ko katuo nga love na ko niya. Ako siyang giingnan nga what if panandalian ra ng love ni Moan? Wata ka balo ugma or the next day ba? Wala na. Ingon si Alex nga, hapit na ko malapas sa kalendaryo, Chloe. Para sa mga desisyon o mga padalos-dalos lang. Sure kay ko sa kong na-feel, Chloe. Why not itry na to? Pero wala man po kagi pressure. Hatagan takag isa ka bulan para magunahon na. Dili tika sa mukon. Walay tawag, walay text. Tubag ko niya, what if dili mag-work? Ingon si Alex nga, mag-work lagi na, Chloe. Salig sa kuha. Kung saan mo pagkabalo, if dili nato sulayan, kung dili ni mo sugdan. Kabalo ko nga galipog pa ka. Pero nitubag ko niya nga, what if dili jud gani? What if affection lang ni ako ang na-feel para nimo? Or what if affection lang sad nang na-feel nimo para nako? Bag-o lang yun tagaila. O kabalo ka na. Dili sayon ang mo-decide. Dahil ingon si Alex ako nga. Sure kay ko sa kong feelings para nimo, Chloe. Unta mo sugot ka nga sulayan na to. Kung dili siya mag-work within a month, sulayan na sad nato pagka next month. Sa mo to nga ni okay na lang ko niya ug ako siyang giingnan nga maghuna-huna sa ako. Ningon si Alex ako nga I love you, Chloe. Pero ni-smile ra ko niya ug dili pa nako umoingon og I love you too siya. Ug after sa taas-taas na mo nga istorya, naa na say nahitabo sa mua. Pero this time daw, dili lang ni basta palami, kundili palami na nga naay feelings og naay love. Nakuli ko sa balay ato kay mga 5 a.m. na. Nidiretso ko sa kwarto ug ako ang gipahuway ang kalibog sa kong nahuna. Naglaom ko nga inigmata nako makadecide nako. Pero naabda na lang og semana wala hapon ko'y desisyon. Gimingaw na ko niya. Og tinuod jud nga wala yun siya nagparamdam sa kuha. Walay text o walay tawa. Pero naa siya pa-flowers o mga surprises nga ginapadala sa balay. Ginalingaw na lang nako akong kaugalingon sa trabaho. Pero di yun ko mahimutan. Pagka 3rd week na, dito na ko ni sumbong ni ate about sa mua. Ingon si ate sa kuha nga, try lang good kong mag-work ka.
Total, di man pud na marriage iyahang proposal, di ba? Gitagaan ra kanyag time nga magunahuna kung love ba nimo siya nga tinud-anay. Pwede raman ka nga mo back out dayon kay di man na marriage contract inyohang permahan. Ang inyohamang love sa usag-usa. Dayon paggagabi ipod ana, ni share pod ko nilang mama. Ingon akong papa, nga ako pa nimo nak, ayaw palagpasa ang grasya kay maunay ni dool nimo. Bahala ka. Ug di ka, basig magmahay ka sulahi. Kanira bang nasobraan sa kapilian, maadto sa mga pinilian. Ingon pod ako mama, nga nak, di man iha, di nakabata. Pipila na lang katuig mula pa o naka sa kalendaryo. Wala ko nagkulang og panghimangno ninyo ni ate nimo. Pag ingon lang gud be kung plano na ba nimong magmadre tungod anang imuhang pagkapilian. Naay-al nga buotan no. Sige jud. Maadto jud ka sa mananap og batasan nga maoray kamahayan nimo. Sumoto nangutan ako sa kong mama o papa kung unsay angay na kong buhaton. Pero ningon akong papa, nga ako ra daw bahala sa kuang desisyon. Pero medyo natauhan jud ko. Sakto sila. Sumoto nga pagka-morning ana, sayo ko nga ni duty. Gitawagan pa nako si Bing og nangayo sad kog advice ikaniya. Og say mara jud sila advice. Nga pwede daw namong sulayan. Total, wala daw kunoy mawala nako kung mosulay ko og relasyon. Pagka alas 12 sa udto ana, giatol jud nako nga lunch break ug ako ang gitawagan si Alex. Ikadaghan pud ko nga ni dial og nitawag niya. Pero wala man niya natubag dayon. Murag busy siya. Ug hangtod sa gitubag na niya. Pero murag nakulbaan jud ko. Grabe jud akong heartbeat kay nitubag sa pikas nga linya. Babae man. Babae ang nitingog. Murag lain kaysa kong paminaw. Daghan na dayon ang nagdagan sa kong utok kung anong babae ang nitubag. Nakamata ko sa kalawom sa kong pangunahuna, dihang nangutana ang girl sa kuha. Kung kinsa daw ko. Nitubag pud ko nga, si Al. Nadungog na lang nako sa pikas linya, nga gitawag niya si Al. Taod-taod ana, niingon si Alex nga. Gimingaw na kanako. Pero ako siyang giingnan, nga kinsa tong bayi Al. Nitubag si Alex, nga iyaha dawong igagaw. Nagpatabang daw siya nga magpahakot sa iyang mga gamit. Kay mobalhin na siya sa amo ang balay. Og nikatawa pa yun siya. Nangutana pa si Alex kung kinsa kunoy naa sa kong nahuna. Ako siyang giingnan. Wala man. Naligi mo diha. Wala kay work. Nitubag si Alex nga nag-leave ko 1 week. Mobalhin ako dere. Later na ko magpa-blessing if makadesisyon na ka para ma-appeal atong relationship sa mablisingan. Ningon pa si Alex nga I miss you na kayo. 3rd week pa man, nakadecide na ka. Tubag ko niya nga gusto ti kang makita. Kanus aman ang available ni mo nga time. Ningon si Alex nga anytime daw available siya para sa iyahang prinsesa, which is ako. Ako siyang giingnan nga tonight na lang. Okay ra? Nitubag si Alex nga pwede gani nga karon dayon. I love you kaayo, Chloe. Nitubag ko nga I love you more. For the first time, nag-response ko niya. Pero, nahilo man siya. Siyang giingnan, napakadiha. Ngayon si Alex,
Nga usa bago daw be. Murag nabungol ko kadyo. Pero ako siyang giingnan. Wala. See you na lang tonight. 9 p.m. ha. Same place gihapon. Nag-thank you ra si Alex og nag-I love you so much sa ako. Sa moto, nga naka-decide na jud ko kung unsay akong buhaton. Og sigad na pod ang bahala sa tanan. Gadali-dali jud ko nga ni pauli para makapangandam. Nagpagwapa ko syempre. Para dili halata nga grabing pulaw-pulaw og hunahuna before naka-decide. After na ko nag-ilis, ni-text na ko ni Al na pwede na ko niyang kwaon dari sa balay. Pero na-reply si Al nga naa na daw siya sa karinderya nga paabot. Pag-abot na ko dito sa karinderya, nabdan ako sila nga gaistorya. Padong nasa di ay sila nga manirado ni mama. Kay gipananghira naman ko ni Alex nilang mamagpapa. Nangadto na may. Ako apang gilingi si Alex o ga-smile pa siya. Nangadto na dayon may sa iyahang sakyanan og dali kay ko nakasulod. Ningon pa si Alex nga gwapa daw kuno kay ko atong gabiuna. Nag-thank you rapod ko. Og naapagid siya'y pa-bouquet of flowers. Grabe jud kaayo nga sweet kaayo si Alexander. Siya pa'y mitaod sa kong seatbelt kay gusto ligi niya nga pagsilbihan daw ko niya. Kay prinsesa daw ko para niya. Dahil niingon si Alex sa kuha nga dili na lang daw may mga to sa resto nga among gisabutan kay mag-close kunog 11 p.m. Unya, gamay ra kuno kaayo mig time para mag-istorya. Ako ra po siyang giingnan nga siya na'y bahala. Dayon nipadaga na siya sa sakyanan og nag-take out ng mig foods og ni-add to me sa iyahang apartment. Ingon si Alex, nga dari na sa taas akong apartment ha. Alas 9 kape naman god. Dugay kayo tong take out. Basin maabtan tag curfew sa gawas. Mayo dere kay safe ta. Ako siyang giingnan, nga safe ka. Dahil ni katawa ko. Di man kayo dako iyahang apartment. Pero limpyo kayo. Unya, medyo na intriga ko kung ikapila na kaha niya gidala si Shane dere. Sumoto nga nangutana ko niya. Ningon si Alex nga ikadaghan na daw. Nangutana pod ko niya kung nakaadto na ba siyahang balay si Shane. Nitubag si Alex nga wala daw. Sumoto nga nangaon may og enjoy kay me. Nag-reminisce na sad ko sa kaagi na mo from first up to now. Grabe kayo kung kaagi with this man. Pero karon, nana siya sa akong atubangan. Nga nagpaabot sa akong desisyon. Pag human na mong kaon, nag-open na sad mig ilim na. Nami sa may sala. Gilibot na ako ang panlantaw. Gamay na lang sad ang mga gamit niya sa iyang apartment. Murag wa pa jud niya nahakotanan. Og wow ha, napay foam nga nakasandig dito. Gituyo baka niya nigpaulay. Grabe kaayog mga plano si Alex. Sa motong ikuha niyang foam o gilatag sa salon. Igo lang may gatutukan na sa kesame. Di na ako mabaling akong atensyon sa lain kay walay TV. Dayon nagpa-music na lang siya gamit iyang phone. Para daw makwaan ang kahilom sa palibot. Dayon nangutaan na si Alex kung naka-decide na ba ko. Ako siyang gingnan. Nga sure na ba jud ka about your feelings? Basig ako na say mag-assume ra. Wata ka balo mo kalitrag abot imong ex dere. Maupaw na jud ko ani.
Wata kabalo basin love paday ni mo si Shane. Pero ni katawa lang si Alex ug niingon nga wala na daw siya feelings para kang Shane. Ug wala daw na usabi ang feelings para nako. Dayon ni kirig jud ko. Kaya hang gigunitan ako ang kumot. Dayon ako siyang giingnan nga di ba ingon ka nga sulayan nato. So sige. Ato ang sulayan. Ningon pa si Alex na basig na pugos lang ka. Gihatagan ti kag usa ka bulan para magunahuna. Pero 3 weeks pa biya karon. Ako siyang giingnan nga dili ka. Idi postpone lang sa nato ni karon. Dayon iya akong gibira. Ug iya akong gikakos. Ug nagpasalamat siya. Dayon nag-kiss namin duha. Kiss nga ma-feel jud nimo ang love. Yan si Alex. I love you so much, baby. Nito bago niya, nga di naman ta ang ayan anang baby Aloy. Cheesy ra kay na para nato. Ito bag si Alex, nga okay. Then love na lang. I love you, love. Dayon ni okay ra ko sa love nga tawagan namo. Then ingon pa si Alex nga ingnon daw na ako siya nga stop. Kung gusto ko nga magundang may sa iyahang gibuhat. Mo na isulti niya while iyahang kamot padulong na sa kuwang ubos. Hang akong tubag ning mo na ako. Di na jud ko makatubag kay halos di naman gani ko katingog. Sakto kay ang desisyon sa kinabuhi. Ikalipay sad sa ko mga parents ang tagaan ko anak. Og tagaan among parents ug ako. Deserve na ako nga mabisbisan. At least dili na friends with benefits, diba? Nanay Laban. Pero atong gabi una, pisik-pisik lang sa syempre. No? Kay bag-o pa me. Wala pa yun sa plano nga magkaanak min duha. And pagkahuman na mo, ningon si Alex ako nga I love you, love. Lami kay sa paminaw nga dili na I'm sorry. Kundili, I love you na. Nag-I love you more pud ko niya. Huwag ko siyang giingnan nga magpahuway sa ame kay gikapoy ko. May 26, 2021. Naging kami. Sukad nga nagkauyab me, wala gipakya siya ang mga surprises. Kada abot na ako gikan sa work, consistent jud ang flowers nga gikan niya. Pero talag sarap mi magkita kay busy sad kayo siya. Ug ako pod kay busy kay naay mga gipang apas na project. Pero wala jud na nakaapekto sa moang relasyon. Laban lang gihapon. Gipaila-ila na nako si Alexander sa akong pamilya as my boyfriend. Gipaila-ila po nako siya ni Bing. O grabe jud daw kay abi niyag sa afam na lang daw ko mahalin. Hapil po ni Vlad. O happy na daw siya kay finally gibarugan na daw nako nga naka-move on ako siya. Ma-feel nako ilang happiness nga para nako nga naa si Alex sa akong kinabuhi. Then pagkabulan sa June ato, ni-decide nami nga moadto sila para formal na ko nga mapailaila niya sa iyang parents. Holiday man sad to. Og 2 days lang sad mi didto sila kay napud may mga trabaho. Nakulbaan pa kay ko kay basig dili sila ganahan sa ko. Ningon si Alex nga mag-relax lang daw ko kay dili daw mga unog tawo iyahang parents. Sumoto nga nabot mi sa ilaha. Nisulod mi silahang gate o gisugat migdako kay nga smile siyang mama. Welcome kay ko sila. Di naman day kinahanglan nako nga mag-acrobatic silang atubangan.
Kay wholeheartedly man ko nilang gitawan. Dayon gipilailan ako ni Alex, sa iyahang mama. Gaandaman pa mig pagkaon siyang mama, pero murag dili gid sila hilig magluto, kay mostly mga pinalit ilang sudan. Nikaon ko kay nakafeel sad ko kagutom tungod siguro sa kata sa biyahe. Then samtang katabi-tabi mi siyang manghod, ni Dool ihang mama sa mga. Ningon ihang mama nga magminyo na daw mi para magkaapo na daw sila. Daghan pa jud may istoryahan ni tita. Naabot mi sa mga baby time ni Alex. Like hilig daw siya basketball. Unya muhilak basta mapildi daw siya. After nagka-istorya ni tita, nakig-video call siya kay Aika ug gipaylaila ko niya. Lami jud kaayo sa pamate nga dawat ko nila. From heartaches gikan kang Vlad to overloaded nga blessings karon. Thank you kayo kay kan. Pagagabian na kami nga naghikay og panihapon. Nagamit jud akong cooking skills kay prito ra man sa DI ang nahibal-an ni Al nga lutoon. Mo daing fast food ang madali kay di day kabalo muluto. Expert lang siya mohiwa og mga lamas. Sugora na lang. After na mo nagluto, timing sad nga nabot iyang papa. Dayon gipila-ila din ko sa iyang papa. Butan sad kay iyang papa. Bisan sa nawong di jud kahadlukan, lahi kay Al. Nangao na dayon mi. In fairness, salinon kay ako mga niluto sa baba sa family ni Alexander. Except siyang mama, kay limited ra ang mga food intake niya. Then pagkagabi na ana og ting katulog na, happy kay ko kay finally sa iya akong kwarto natulog. Siyempre tapad mi. Pero, walay nahitabo ha. Kay to asa dito natulog yang manghod kay every time uli daw siya sila ha. Ato daw siyang kwarto matulog ihang manghod. Nakontento na lang sa amay sa hikap-hikap. Nasulit jud namo ang 2 days nga naami sila. Pero wala joy nahitabo sa mga. Sumoto nga ang mga simana nga abi na ako nga di mag-work among relasyon. Pero naabot mig months. Always gihapon kong naay mga surprises nga madawat kaniya. Grabe gyud kay siya mag-effort. Usay maabot ra sa kontrabahoan og i-surprise ra ko kalat. Ug si Ate Grace nga kauban nako kay support pod kaayo naman duha. Ang Alexander nga abi nako istrikto pero sweet di ay kayo. Ihadjud kong gikaligo og sweetness og love. Ug bisan unsa pa siya ka busy, dili yun niya malimtan amo ang mansari. Ug syempre di yun mawala ang palami. Permi yun namo ng buhaton. Ug tinuod jud di ay, once makatilaw ka, kay maadi ka. Samot naglami mo dala. Motong nakatuon jud og lantaw sa mga sites. Aron makabalosad ko kung unsaon pag-level sa iyahang ka-expert. Daghan jud kog nasulayan niya. Napay pa-handcuff. Napay pa punishment si Alexander sa kuha. Every mag-day off siya, nagyun may siyahang balay kapuyo. Sa moto, nga milabay ang mga adlaw ug panahon. Ang amo ang first ever Christmas Day together kay unforgettable kayo. Sila kami nag-celebrate og Christmas. Dayon sa mo ami nag-New Year. Nag-exchange gift kami. Ug ang funny thing is ako ang gift sa iya ha. Kaya ko ang aunties. Itong giuli niya sa kuha nga nabiyaan sa hotel. Pero naghatag pod ko niya formal na regalo. Mura jud kog na influence siya ha kay gasigi katawa. Di jud ko na siya makalimot nga grabe din yung simot-simot ato mong tugay niya na uli sa kuha. Dayon pagka Valentine's Day, excited kay ko nga ni mata og nagpaabot siyahang greetings.
Pero naabot na lang o gabi wa jud ko'y nadawat nga greetings gikan niya. Gipaabot pa man unta nako iyang greetings before ko mo greet niya. Pero wala. Gisapot jud kayo ko pa. Maayo pa si Vlad kay nakagreet nako pero siya kay wala jud. Og hangtod sa naka-out na lang ko sa trabaho nga wala sa mood. Suya kay ko sa akong mga kauban sa work. Kay naapay pa deliver nga bouquet o flowers. Special occasion kaayo pero nalimot si Al. Naglagot kay ko. Naghipos jud ko og nigawas na. Sa dihang na ako sa portahan sa may X nga padong sa parkingan. Gitawag ko ni Ate Grace kay gapatabang siya. Ningon si Ate Grace nga pwede bang sakuan na lang siya mosakay kay dili daw siya sugaton karon. Sumoto nga gitabangan dyan na aswat ni Ate Grace ang box kay dako yun siya. Pag-abot namo sa kong sakinan, gi-open nako ang likod para mapasulod dito ang box kay di man madala sa backseat. Pag-open nako, kay nitulo jud og kalit akong luha ba. Puno og mga balloons, chocolates ug teddy bear ang ako ang car. Dayon ni kalit lang og tunga si Alex. Ingon siya nga Happy Valentine's Love. Nagkasinabot yun sila. Dayon gihag nako si Alex. Swerte na lang man jud kay ko ni Alex. Ma-feel yun nako nga safe jud ko basta kuyog nako siya. Og never ko niya gipa-feel nga magsalo sa bisan unsa og sa bisan kinsa nga nagpalibot niya. Dayon pagka birth month na ako, medyo okay na ako ang schedule. Napay pa birthday photoshoot ko ato. Kay dapat daw memorable akong birthday. Ug syempre, sagot ni Mayor to. Nakahanda na ang tanan. First time na ako ngin ato kabongga akong birthday. Sa karinderyara na mo giheld akong birthday celebration. Lami kay sa paminaw nga naa na dito ang pamilya ni Alex with my family. Medyo daghan jud ako mga gift nga nadawat. Apil na dito kay Al syempre. Di jud mawala iyang birthday presents para nako. Og the most memorable jud ay nga birthday. Kay nag-propose nako si Alex. Sako ang birthday. I know sa'yo pa kaayo but wala na daw may nagkabata. Dapat daw sugdan na namo para dakog agi. The most unforgettable speech yun nga gikan ni Alex nga hantud karon ginapaminaw nako o ginalantaw. Dili jud ko magsawa. Nangatawa pa na silang mama kay emotional sad kaayo ko ato o gitabangan ko gila. Og syempre, yes jud ako antubag. After sa celebration, dito siya natulog sa mua. First time sa ko ang kwarto. Sa ako na jud nga kwarto. Ningon si Alex nga ipa-open ang iyang gift nga gihatag sa kuha. Excited sad ko nga mo-open no kay dako-dako sad biya nga gift box ang sudlanan. Nagpa-video pa ko ni Alex ato. Pag-open nako, isa ka steel toe ang nasa sulod. Grabe. Na-appreciate jud kay nako. Iyahang regalo nga para sa kuha. Ingon pa si Alex nga pagkaugma daw, mamalhin na may siyang balay. O di na ko dapat mabalaka. Kay nananghid na siya sa kong mama o papa. Dayon na hitabo na sad, ang ganahan nako nga mahitabo. Another jumping on the bed na sad ang nahitabo. Sobra kayo kanindot akong gabi ato. Malay ba day na ako nga makafiancé ko gwapo na, responsable pa kayo. According sa mga katigulangan, nga na daw nimo masukod ang mga challenges kung mag-ipon na mo sa usa ka balay. Kay first month pa lang daw sunod-sunod na nga away inyong magian. Pero thankful kay ko. Kay wala man sa hinoon may dako-dako nga away na ito po. Usahay ko mangluod ko, dili ra ko niyatag doon. Pero
Magluto siya og foods nga paborito nako. Bahala daw og dili kay perfect ang timpla. Basta with all his love kay naa dito. After sa gamayng away, makatilaw jud ko og lami na punishment. Munong usahay magpasuko-suko na lang jud ko. Bitaw. Ganahan jud kay ko nga mag-reminisce ug maghuna-huna kung aha may gasugod. Kung unsay sinugdanan sa mong love story. Dili lang sa kong past, apil pod siyang past. Ug karong August 2022, magpakasal nami. Pero civil wedding lang sa. Kay busy pa kami duha sa work. Maybe by next year, church wedding na siya. Nagpuyo na may sa usa ka balay. Dili lang to niya balay, kundili balay na daw to namo. Ug kanunay lang gihapon siya nga naay pa-surprise ako. Walay kabaguhan. Ug mas ni samot pa man gani. Ug gipaspasan na poday na mo gihimo, kay apurado na kayo among mga ginikanan nga gusto na nila makakita og apo. Ug para kang Alexander, to my love. Since nakailate ka, since naabot ka sa kong kinabuhi, I cry a little less, ug love a little harder. Ug always na kong nakasmile. Tungod kay nanakas ako. My life is better right now. Dili ko makadecide kung ang best part of my day is waking up next to you or going to sleep with you. Wala ko'y laing ikasulti pa kundi thank you ug I love you very much, love. Ladies and boys, mga bay o mga inday, dongon. Sana all.